Dili pa klaro sa kasamtangan kung padayong madawat sa mga empleyado sa city government sa Kidapawan ang tagsa-tagsa niining Christmas bonuses human ang gipatigayong special session sa sanggunian panglusod. Kini human nga nagdumili og katubangan subay sa Mayor Jebero Jubji Bumbeyo sa lisgutan ng transmittal sa pag-aproba sa supplemental number 6 nga nagkantidad og kapin 82 million ka pesos. Particular nga nakalatid sa balaod sa local government code nga ang transmittal gi-issue tungod kay kini ang basihan sa pagperma ni City Mayor Joseph Evangelista sa supplemental budget nga aduna nay mga bonus. Ang supplemental budget dili makonsidera nga balido sa dagan sa panahon bisan og walay perma sa mayor kung walay transmittal obligation nga gi-issue sa vice mayor. Kay namduman nga gihangyo ni Mayor Evangelista ang pagpasa og supplemental budget number 6 nga dunay sulod sa mga bonuses sa tanang empleyado kawani sa city government, barangay workers, medical frontliners. Apil na ang pagpasweldo sa benepisyo sa mga doktor, nurses, medical frontliners alang sa bulan sa Nobyembre o Disyembre 2021. Apil na nabilin sa bayro sa city government nga gikinahanglang mabayaran ay ha mauman ang tuig 2021. Marvin Revilla, Brigada News.